kayo nga kay baptismahan naman nato ni Kristo, isulod yun nato karon sa Kristo. Ikon diri nga ang pagsulod din nato ni Kristo, pagbistima nato Kristo. Unsa gani daw atong binistihan, ipakita nato nga gusto tang makinabuhi pa sa imong anak. Depende din sa atong persona mga igsuon. Kung ikon nga nabaptismahan ta ni Kristo, nagsulod na kita ni Kristo. Pero sa pagsinati nato, sa pagpadayag, dili pa man maklaro ang Kristo nga naa nato mga igsuon. Ingon diri nga adlaw-adlaw gyud unta magpadayag niya. Magkinabuhi ta niya. Pinaagi niya uban gyud niya mga igsuon. Depende rin sa atong pagsinati mga igsuon o pagpahimulos. Kay dili man madayag ang Kristo, kung dili nimo masinati o mapahimuslan siya mismo nga Kristo nga naa natin sa atong sulod. Depende rin sa atong pagpadayag mga igsuon. Kung dili ka tinuod adlaw-adlaw nga mosinati ni Kristo nga naa sa imong sulod, makita gid gyapon sa gawas nga ang imong binistihan na pagyapon sa kabulingong binistihan. Wala pagyapon masunog ang biste nga ipasunog sa Dios nga ninato dahil may igsuon. Salamat kayo, labi na kami mga sister. Dili pa kami madayag pa ang binistihan. Kaya dito man dito nga ipasunog ang yun ang biste nga mao si Kristo. Kami mga sister, dili pa kami madayag ang binistihan. Pero adlaw-adlaw lang magpahimulos lang yun dahil niya may igsuon. Kaya sination, aron sa tuyo nga himpit yun nga mapadayag si Kristo nga nin ako mga igsuon. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo mga igsuon. Kinahalan dahil nga ito na nabaptismuhan ako, magsulog na ko kanunay adlaw-adlaw biste ni Kristo mga igsuon. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo mga igsuon. Dato kayo nga nagsangka karon ang Ginoo nga nin ako. Tuyo dahil niya nga adlaw-adlaw ako gyud mapadayag siya. Ingon nga akong biste ni mga igsuon.